Bisan og nibunok ang ulan kagahapon sa hapon, Nobyembre 29, wala kini makapugong sa nagkadaiyang response team sa Davao de Oro sa gihimong mass casualty incident simulation exercise sa Barangay Kabidyanan na Bunturan. Gipakita sa mga partisipante ang ilang abilidad sa pagresponde panahon nga adunay emergency. Sama na lang niining senaryo kung asa daling gitabang sa mga responders ang mga tawo nga nagpasad sa kalsada nga kunuhay nalambigit sa road crash. Mga local partners ug stakeholders sama sa Provincial Risk Reduction and Management Office, MDRRMO Nabunturan o Pantukan, Nabunturan Police Station, BFP Davao de Oro, LGU Loreto, Agusan del Sur, PRC Davao del Norte Chapter ug mga aspiring emergency medical technicians, students ang misalmot sa simulation exercise. Tumong niini nga masukod ang kahanas ug koordinasyon sa mga response team sa pagdumala sa usa ka mass casualty scenario ug aron mapalambo pa ang pagpangandam sa pagtubag panahon sa emergency sa probinsya. Giorganisa sa Philippine Red Cross Davao de Oro Chapter ang aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.